Maayong hapon kanatong tanan mga kaigalaan o mga kaigsuonan. Atong pasalamatan una sa tanan mao ang Dios nga siya nagahatag na usab kanatog higayon sa pagpatalinghog nining mga mensahe nga ato gyud gikuha gikan sa balaang kasulatan. Mga mensahe din makakutlo kitag mga importante o dunay kalabutan sa kaluwasan tungod kay kining mga mensahe nga atong mabatian karon ato gyud ning ibase diha sumala sa balaan nga kasulatan. O kining atong programa nga atong giuluhan og ang tuburan sa paglaom. Gituyo ta ni paghimo nining title mga kigilaan kay kining word nga paglaom, hope. Naa kanunay sa atong kasing-kasing tungod nining atong kalibutan nga ato gipuy-an nga depressed na kaayo ang mga huna-huna sa tao kung kita magapambalandong sa sitwasyon kining o niining kalibutan nga atong gipuy-an. Busa ang atong programa, atong padayonon apan sa dili pa gihangyo ko kamo sa pag duko sa atong mga ulo alang sa pag-ampo. Amahan namo nga nakas sa mga langit nining takna a Ginoo. Kami Ginoo naga duol kanimo og nagasangpit sa balaan nimong ngalan. Nga samtang kami maghisgot mahitungod sa imong pulong nga importante kaayo sa among kinabuhi. Among gihangyo ang giya sa Espiritu Santo nga magadagaya sa matag usa kanamo. Panlangini ang among mga kaigalaan, mga katawhan, mga kaigsuonan nga nagapatalinghog karon kauban kanamo dinhi. Kining tanan among gipangayo sa ngalan ni Hesus ug among manluluwas. Amen. Kining atong programa mga kahigalaan mabati nato sa oras sa kaudtuhon o sa tanan nga lugar nga nagapatalinghog ni atong Sibya. Alang kaninyong tanan maayong udto, maayong hapon ug maayong buntag. Kining tuburan sa paglaom mga kaigsuonan nga ato karong tapiko giuluhan kini og kahimtang sa tawo. Nganong kahimtang sa tawo man mga kaigsuonan tungod kay ingon nga kita usab tawo makahimo kita sa pagpamalandong nga unsa kay resulta nining tao ingon nga kita gibuhat sa Dios na ay mga ideology na ay mga pagtuo nga di sila mutuo nga ang tao gibuhat gyud sa Dios og adunay mensahe ang Biblia sa mga hutong nga mahitabo sa tao. Ingon nga ang tao gibuhat sa Dios ug unya human sa pagbuhat niya magkinabuhi siya nining kalibutan na moabot sad ang panahon sa iyang kamatayon. Ug unya human sa iyang kamatayon moabot ang panahon sa nga siya pagbadhaw na usab mao ning ato sinsiyuhon karon mga kaigalaan. Og ang una natong teksto nga atong basahon makita dinhi sa sinulat ni San Pablo sa unang Tesalonica kapitulo 1 kapitulo 4 bersikulo 13 nag-ingon din ha. Apan dili kami buot mga igsuon nga dili ninyo mahibaluan
ang mahitungod sa mga nangatulog na aron dili kamo managsubo bisan ingon sa uban nga wala nay paglaom. Sa ato pa si San Pablo nagisgot mahitungod niining sitwasyon sa tao. Sa dihang mamatay kining mga tao nga dili motuog paggabanhaw, wala na sila'y paglaom nga mabuhi pa kay wala sa ilang pagtulunan. Mao nga si San Pablo mga kaigsuonan, naghatag yun siya mensahe dito sa Tesalonica nga matud pa niya, dili ninyo kagulan ang mahitungod sa kamatayon sa tao. Pero ang iyang giingon din mahitungod niya adtong nangatulog na. Kay ang termino nilang gamiton sa kamatayon ilang himuon og nangatulog. Aron dili kamo managsubo bisan ingon sa uban nga walay paglaom. Mao nga ato ning hisgutan og makaingon gyud ta nga tinuod gyud nga ang Ginoo hatag yun og paglaom sa tao bisan moabot pa ang kamatayon. Una sa tanan, atong ibase ang atong pagtuon dinha sa creation sa usa ka tawo. Unsa man ang pagbuhat sa tawo dayeg igsoon, ang pagbuhat sa tawo makita nato dinha sa Genesis 1:22 a 26 nag-ingon dinha ug miingon ang Dios, buhaton nato ang tawo sumala sa atong dagway ingon nga kasama nato. Gusto nato ipahibalo nga kining mga mensahe din ni Moses, kay si Moses may nagsulat din nga pagsulti sa Dios nga buhaton nato ang tao, nagpasabot kini kung ato huna-hunaon ang iyang istorya nga dili lang kay usara ang Dios, ato lang nang gipalakbit, pero doon na tayo lain nga topic ana kanang pag yun nga buhaton nato, wa siya mag-inusara, buhaton nato ang tao sumala sa atong dagway. Kining dagway day nato mga kaigalan magigsuunan, ingon nga tao mo ni say dagway gibase ingon ang Ginoo hiyuba nga samag dagway nila. O gunya matud pa rin og ato padayonon og magabuot sila sa mga isda sa dagat og sa mga langgam sa kalangitan og sa mga kahayupan ug sa tibuok nga yuta ug sa tanan nga nagakamang ibabaw sa yuta. Mao ni nga kamatuoran gyud mga kahigalan magigsunan. Makaingon ta wa gyoy lahi ra gyud mga kaigsunan ang mga pagtulunan diya sa mga tao nga mga dili motuog Dios, mga nagtuo sa evolusyon, mga atheist, kay sila mag-ingon lang sila sa ilang kaugalingon mga teori nga ang tao namugna gikan sa gagmay kaayo nga mananap ungunya ni evolve ngadto nagkalinlaing mananap na himong unggoy unya nahimo nga tao. Diin sa kadugay nga kasaysayan wa gyud na prove bisan usa. Matud pa sa akong amigo, wa gyud siya kakitag unggoy nga nanaog gikan sa kahoy og miipon sa tao nga ingon nga na-evolve man siya og nahimo nga tao. Inya ang explanation sad sa uban, ingon sad ang uban nga mga atheist, kana million years una kuno layo ra kaayo mga kaigsuonan sa kamatuoran. Apan ang Dios mo'y nagbuhat sa tao og ingon man usab og unsa ang padulngan sa tao. Og matod pa dinhi sa Genesis 2:7 nag-ingon dinhi
O giumol ni Hiyuba nga Dios ang tao gikan sa abog sa yuta o gihuypan niya sa mga buho sa iyang ilong sa ginhawa sa kinabuhi ug ang tao nahimong kalag nga may kinabuhi. Og matod pa sa Ginoo mga kaigsuonan nga buhaton nato ang tao sa sumala sa atong dagway, og matod pa sa Genesis chapter 2 verse 7 nga nagkuha siya og lapok, iya kining giumol og unya sa dihang giumol na niya mga kaigsuonan, iyang gihuypan ang mga buho sa ilong sa ginhawa sa kinabuhi ug ang tao nahimong kalag nga may kinabuhi. Mao ning formula sa tao mga kaigalaan. Nag-umol ang Dios og lapok, iyang gipurma og tao ug unya dinhi sa hulagway sa dihang napurma na kini iyang gihuypan sa buho sa ilong mao nang Espiritu Santo ug unya unsay nahitabo, nahimong kalag nga may kinabuhi matud pa sa balaan nga kasulatan. Og di na ta maglibog mga kaigsuonan mahitungod sa creation nga naman tungod kay kita gipasabot na nga ang tao gibuhat sa lapok. Unya nahimong nabuhi siya tungod kay gihuypan siya diha sa buho sa mga ilong og sa diha nga gihuypan niya diha sa buho sa mga ilong nahimo na siyang na kalag nga may kinabuhi. Kita di ay gitawag tag kalag nga may kinabuhi. Ang tao sa diha nga gibuhat si Adan, ang pirmirong gibuhat sa Ginoo mao si Adan. Og sa dihang gibuhat niya si Adan, ang Biblia nagsulti nga gibuhatan usab siya sa Ginoo katabang niya og unya sila'y gitugyanan sa mga butang diha sa Eden. Iya gibutang ang tao diha sa Eden og unya iya kining gipanlanginan sumanay og dumagsang kamo og punon ninyo ang yuta. Inungdan makaigsunan nga kita sa kalibutan karon nag-abot na tag sobra na tag 8 billion nga naman. Mao man ni siyang gisingon sa Ginoo nga sumanay og dumagsang kamo. Ang mga buhi ilang daghan kaayo. Og sa kadaghan usab sa mga tao di man sad pwede nga di mamatay gyud. Labi na mo magkatigo na gyud ang tao, mao bitaw nga ato pamalandungon ang atong kaugalingon ingon nga tao nga moabot gyud ang panahon diin matay ang tao labi nag makasugat siya mga balatian. Kay ngano gibuhat ra gud ta sa abog. Hunahon na ito makaigsuonan nga ingon nga kita hinimo lang sa Dios og unya limitado ang atong kakayahan kini atong lawas nga iyang gihimo kung masakit ni sa dihang masakit nagkalain-lain mga balatian o mahitumpawak nga to sa kamatayon. Apan hunahon sad nato nga katong ginhawa sa Dios dili gyud to siya mamatay. Kay unsaon nimo pagkamatay niya ng espiritu? Kay kadtong espiritu gikan to sa Ginoo nga giginhawa sa tao aron nga ang tao mahimo siya nga buhi. Og unya ang sitwasyon sad mga kaigsuonan sa tao sa dihang masakit siya unya maabot sa ang kamatayon. Ato basahon dinhi sa Salmo
Ato basahon nga ang tao moabot sad ang kamatayon sa tao dinhi sa uh, Ecclesiastes makaigsunan. Matod pa dinhi sa Ecclesiastes kapitulo 9 bersikulo 55, kay ang mga buhi nasayod nga sila mga matay, apan ang mga minatay dili mahibalo sa bisan unsa ni may balos pa sila tungod kay ang ilang handumanan nakalimtan na. Moabot gyud ang kamatayon sa tao mga higala, o sa dihang moabot ng kamatayon sa tao mubiya na kaniya ang espiritu. Matod pa dinhi sa Salmo 146:4, mugula ang iyang ginhawa sa yuta siya mubalik. Ang iyang lawas mubalik sa yuta, madugta kini. Ug unya sa iyang pagkadugta musagol siya sa yuta apan na ay nagpabilin nga bukog ti mailhan unya sa panahon sa ilang pagbanhaw na usab sa Ginoo. Unsay giingon dinha, mugula ang iyang ginhawa sa yuta og muguwa ang iyang ginhawa tungod kay katong ginhawa gibalik kuhaon ta sa Dios og balik kay didto to siya gikan. Maunay gisultin dinhi sa Ecclesiastes kapitulo 12 bersikulo 7, og ang abog mubalik nga ni sayuta ingon sa kaniadto, ug ang espiritu mubalik ngadto sa Dios nga maoy naghatag niini. Maoy sulti ni Hari Salomon nga ingon sa kaniadto, kining ingon sa kaniadto mao ni siya sa panahon sa creation, sa diha nga gibuhat pa sa Dios ang tao. Gihuy pa niya sa buo sa ilong og nahimong kalag nga may kinabuhi, ug sa dang mamatay na sad siya mo gawas na usab ang iyang espiritu, og ang tao mubalik ngadto sa abog. Unya matod pa dinhi sa Ecclesiastes kapitulo 9 bersikulo 5, kay ang mga buhi nasayod nga sila mga matay, apan ang mga minatay dili mahibalo sa bisan unsa ni may balos pa sila tungod kay ang ilang handumanan hingkalimtan na. Sabot ini mga kahigalaan nga pagkamatay sa tao dili na ta moingon nga mobalik pa didto, magsuroy-suroy pang espiritu, ngadto pa moduaw pa kuno sa iyang mga anak, moduaw pa sa iyang mga apo nya. Maunay huna-huna sa uban nga ang tao magsuroy-suroy ug mamatay, wala na mga kaigsuonan kamatuoran nga naman kay ang minatay wala nay labot sa mga buhi, wa na say balos bisan unsa pa. Matod sa balaang kasulatan, wa na sad sila'y huna-huna, wa na sila'y pagdumot, wa na sila'y gugma, nawa ang tanan. Matod pa dinhi sa Ecclesiastes kapitulo 9 bersikulo 6 nag-ingon, maingon man ang ilang gugma, mauusab ang ilang pagdumot, ug ang ilang kasina mawagtang sa kanhing panahon ni may bahin pa sila sa gihapon sa mga buhi bisan unsa nga butang nga gibuhat ilalom sa adlaw. Wa nagyoy labot ang kamatayon. Sayop kayong huna-huna mga kaigsuonan nga muingon sila nga mangadto ta
sa minteryo kay gipadamgo ko. Magdagko ta kay gipadamgo ko. Si Lula hingatos kusina ng hungkab. Wala na makaigsunan nga naman, wala na'y labot. Kunyag mamatay ang tao. Moingon dayon mamatay gali ko kalagon ta ka. Naay mga kaso makaigsunan nga mga ngilngig nga mga panghitabo bitaw. Mga crime, heinous crime. Naigipanglugos, naigipang murder. Unya, kung tinuod pa nga manimaos, doon na pa'y pagdumot kining taong mamatay. Dapat balikon tong nag-among-among kanya kay aron nga makabaw siya. Pagkadako kaayong iskandalo makaigsuunan kung mahitabo na. Pero wa ta kadungog og mga balita nga ang katong gilugos nga babae, katong gimpamatay, katong gimpangtulis, gipanamastamasan, hingbalik og nanimaos. Wa ta kadungog ngay ngano man kay ang Biblia nagsulti nga wa na gyud sila'y mga bahin pa sa buhi, wa na sila'y huna-huna, wa na sila'y pagdumot, og unsa pa, wala na sad sila'y gugma. Apan dinhi mga kaigsuonan sa Biblia, sa dihang mga matay ang mga tao, mo ngadto sa abog unya pero nay kalabira. Sa maning kalabira, mao kini sa ilhanan diin sa dihang gibuhat sa Dios ang tao gikan sa yuta, dunay magpabilin niya nga nga ilhanan unya sa panahon sa iyang pagkabanhaw. Kung madunot ang iyang lawas pero na ay bukog. O gunya, ang Ginoo nagasulti sa usa ka manalagna. Kung kining tao mabuhi pa ba kini? Kung kining kalabira nga atong nakita, mubalik pa ba kini siya ingon nga tao sa iyang original sa pagkaiya sa diha siyang nahimugso nining kalibutan na. Daghang mga panahon makaigsuonan nga naay mga syudad nga ilang i-develop, ilang padak-an unya naay mga minteryo sa daplin sa karsada, ilang ikabig ang mga nitso, ang mga lubnganan unya makita kayo daghan kay nga mga bukog sa mga tawo nga nangamatay. Kadto nga mga bukog ilhanan kadto unya sa adlaw sa pagpamanhaw. Nag-ingon ang Ginoo, kining bukuga, kining nangamatay ni mabalik babawakha kini siya sa pagkabuhi og siya miingon. Ezekiel 37 3 og 4. Anak sa tao, mabuhi pa ba kining mga bukog? Kinsay nangutana? Ang Ginoo. O gunya kinsay gipangutana? Si Ezekiel. Apan si Ezekiel nintubag. Og ako mitubag, o Ginoo, Ginoong Hiyuba, ikaw nahibalo. Sa 4, siya miingon na usab kanako, panagna mahitungod ni ining mga bukog, og umingon ka kanila, o kamo nga mga uga nga bukog, pamati sa pulong ni Hiyuba. Unsay sulti ang gitag-an mga kigalan makaigsunan, pamati sa pulong ni Hiyuba. Nganuman tungod kay si Isayas nagsulti diha sa Isayas kapitulo 26:19, ang imong mga patay mga buhi, ang akong mga minatay mga banhaw, pagmata ug pag-awit. Kamo nga nagapuyo sa abog kay ang imong yamog maingon sa yamog sa kalibutan, ug ang yuta magasalibay sa mga patay. Bisan ni ana mga kaigalan makaigsuunan nga kining abog nga gibuhat
sa Dios nga tao, mamatay siya, mabalik sa abog, apan moabot ang panahon nga kini pagbanhawon. Mao'y hinungdan nga si Ginoong Hesus sa dinhi pa siya sa yuta, doon na siya'y mensahe gisulat ni Juan. Mabasa nato sa Juan Kapitulo 5 versikulo 28. Nag-ingon nina, ayaw kay bulong ni ini, kay ang takna moabot nga ang tanan nga anaa sa mga lubnganan makadungog sa iyang tingog. Kisay nagsulti si Ginoong Hesus mismo nga kana di ang mga lubnganan karon di sa minteryo, mga nitso, gisudlan sa mga patay nga mga tao dito gibutang panglubong, kini sila moabot ang panahon nga kining mga tao nga naa diha makadungog sa iyang tingog. Unya sa panahon sa pagpamanhaw. Karon, padayon nato ang Ezekiel 37, 5 og 6. Mga kahigalan, mga kaigsuunan. Kining atong mensahe, pagpasabot lang ni kung unsa ang sitwasyon sa paghimo sa Ginoo, pagkamatay sa tao o pagbanhaw, o ang mga pagtulunan sa uban nakaingon ta nga wa gyud sila mabase diha sa Biblia. Nganuman, tungod kay ang atong gibasa kaganina, nag-ingon man nga moabot ang panahon nga ang mga patay diha sa mga lubnganan makadungog sa tingog. Unya, naamay ko'y pagtulunan nga kung mamatay ang tao, moderate, kung buutan siya, moderate sa langit. Pero maldito siya, moderate sa impyerno. Kung buutan, moderate sa langit. Kung maldito, diretso sa impyerno. Pero buutan o maldito lang siya, dili siya moderate sa langit, dili siya moderate sa impyerno, mungadto siya sa purgatorio. Pero wa gyud ta kabasa sa Biblia nga naana nga mga istorya, mga purgatorio. Kay nganuman, wa man mingon si Ginoong Hesus nga moabot ang panahon nga ang mga naa sa purgatorio makadugog sa tingog. Wa maingon si Ginoong Hesus nga moabot ang panahon nga kanang mga tao naa sa impyerno, naa sa langit makadugog sa tingog. Wa. Unsay giingon? Kanang mga tao nga naa sa mga lubnganan ang giingon ni Juan nga moabot ang panahon nga sila makadungog sa tingog sa Dios. Juan 5, ayaw kay bulong ni ini, kay antak na moabot nga ang tanan nga naa sa mga lubnganan makadungog siyang tingog. Mao ni karon ang atong paabuton, mga kagalaan. Kining atong mensahe, may respetar ta sa inyong pagtuo, kung kana gyud ang inyong pagtuo. Wa man sad mamugos kay kining ato man lang ni base sa balang kasulatan. Sa inyong mga pagtulunan, padayon lang sad mo sa inyo kung dili mo mutuo dinhi sa balang kasulatan. Kay kita isigrespitaray man ta. Ang Ezekiel 37, 5 og 6, mao kini ang giingon sa Ginoong Hiyuba. Ni ining mga bukog, ani akaron akong pasudlon o ginhawa kaninyo og kamo mga buhi og sa kuno sa giingon sa Ginoo mga kaigsunan, mga buhi pasudlan o ginhawa sa Dios, mga kaigsunan. Kining mga bukog pasudlan niya og panit, og sa dihang masudlan og panit iya sudlan og ginhawa, matod pa din sa 6, og ipahimutang ko ang mga kusog diha kaninyo og kamo
patubuan ko sa mga unod, ug tubuan ko kamo sa panit, ug sudlan ko kamo sa ginhawa, ug kamo mga buhi, ug kamo managpakaila nga ako mao si Jehova. Unay sulti makaigsuonan ni sulti sa Ginoo nga iyang gihatag nga mensahe ngadto ni si Ezekiel. O busa kining mga bukoga makaigsuonan nga atong makita diha sa hulagway, daghan kaayo. Makahuna-huna ka tano, wa ka magkasagol-sagol kanang mga bukoga. Unsa kay pamaagi sa Ginoo nga kanang mga bukoga nga ilhanan sa tao, basig magkabali-bali og palitan tubuan na kana siya og unod. Apan pinaagi sa gahom makaigsuonan, ato basahon pagpadayon dinhi sa Ezekiel 37:7. Matud pa niya dinhi, busa ako managna ingon sa gisugo kanako, og sa pagpanagna nako dihay usa ka dinahunog, og ania karon usa ka linog, og ang mga bukog na nagtigom bukog ngadto sa iyang mga bukog. Unsa kuno miabot ang dakong linog. Matud pa sa manalagna sa Dios nga si Ezekiel, sa dihang minglinog ang bukog ngadto sa iyang bukog, nagkatakdo, og sa dihang nagkatakdo kini mga kagalaan, ang iyang wala nga kamot, iyang tuo nga kamot, ang iyang mga gusok, ang iyang mga tiil, kini siya nagkasumpay-sumpay, og sa diha nga nahimo na siyang kompleto nga kalabira, og kini siya patubuan niya dayon og unod. Mao hinungdan nga nag-ingon dinhi sa Ezekiel kapitulo 7 bersikulo 8, og nasud-ong ko, og ania karon may mga kusog diha kanila, og ang mga unod mingtubo, og ang panit mingtabon kanila sa ibabaw, apan walay ginhawa diha kanila. Diha makaigsuonan sa dihang naglinog, og unya nagkatakdo kining mga bukog. Matud pa sa alagad sa Dios, kini gipatubuan niya og unod. Sa ato pa maingon nato nga kadto nga hulagway na kumpleto siya nga tawo. Ang iyang bukog na kumpleto pagtigom, sa dihang na kumpleto nagtigom ang iyang bukog, ang kalabira sa maong tao natubuan kinig unod. Matud pa sa balaang kasulatan, og diha na siya lawas nga kumpleto, pero nag-ingon dinhi apan wala pa siya ginhawa. Nganuman ato gitun-an sa creation nga sa dihang giumol sa Dios si Adan gikan sa lapok, wa pa siya mabuhi. Apan sa dihang gihuypan niya sa buhos sa ilong, nabuhi siya. Apan karon sa kadaghan nga mga tawo sa tibok kalibutan, unya sa panahon sa pagpamanhaw, dili tagsa-tagsaon og huyop sa buho sa ilong sa Ginoo, kung dili pinaagi na sa iyang gahom. Matud pa dinhi sa 37:9, unya siya miingon kanako, panagna ngadto sa hangin, panagna anak sa tao, og umingon ka sa hangin, mao kini ang giingon sa Ginoong Jehova. Umaray ka gikan sa upat kahulungawan sa hangin, o gininhawa umari ka, og guminhawa ka niining mga patay aron sila mga buhi. Grabe ang plano sa Ginoo makaigsuonan. Sa dihang ang katong mga bukog natubuan nagunod, nahimo na siyang patayng lawas sa tao, o sa pagkabanhaw na niya, kini siya pasudlan og hangin, kining giingon bitaw nga upat ka hulungawan. Unsa maning upat ka hulungawan? Kining upat ka hulungawan mga kahigalan makaigsuonan, mao kini ang actually ang north, south, east, west. O gunya
si San Pablo nagsulti dinis sa unang Tesalonica 4:16, kay ang mao nga Ginoo sa usa ka pagsinggit sa usa ka tingog sa punuan sa mga manulunda og sa budyong sa Dios manaog gikan sa langit, og ang mga nangamatay diha kang Kristo mga banhaw pag-una. Klaro kay mga kaigsuonan nga kini dayong paggabanhaw na agyod. Pero ang nakaanindot mga kaigsuonan kay miingon din ni San Pablo nga ang mga banhaw og una kadtong mga matarong, unahon to sila pagbanhaw. Mao bitaw nag-ingon ang Ginoo, bulahan og balaan ang makaambit sa naunang pagkabanhaw, kay ang ikaduha nga kamatayon wala nay iigo alang kaniya. Doon nagi pagkabanhaw, matod pa ni San Pablo, unang Tesalonica 4:14, kay kung mituo kita nga si Jesus namatay ug nabanhaw, ingon usab ang mga nangatulog pinagi kang Jesus pagadadon sa Dios uban kaniya pagkaanindot sa saad sa Ginoo mga kaigsuonan. Kita nga tao, bisag moabot ang kamatayon, aduna tay paglaom nga naman kay dunay pagkabanhaw. Ang giingon ni San Pablo ang nakaanindot kay kadtong mga tao nga nakaila sa Dios, nagatuman sa kabubuton sa Dios, nagatuman sa mga sugo sa Dios, kini siya pagbanhawon matod pa ni San Pablo og paubanon niya pagkayab unya ngadto sa langit. O matod pa din sa 15 atong padayonon og basa sa 15, kay kini giingon namo kaninyo sumala sa pulong sa Ginoo nga kita nga mga buhi nga nanghibilin hangtod sa pag-abot sa Ginoo, dili kita magauna sa mga nangamatay. Sa ato pa dungan gyud ang pagkayab sa mga anak sa Dios kadtong mga linuwas, dunganon sa mga buhi ug sa mga nangamatay. Pagbalik sa Ginoo, matod pa ni San Pablo, kadtong mga buhi nga maabtan sa pagbalik sa Ginoo, dili kini sila muuna nga to sa langit, dili kundili banhawon ang mga patay, ug sa diha nga banhawon ng mga patay, ang Biblia nagsulti nga kini sila alid-an og mga lawas nga dili na madunot bisan kining mga buhi. Alid-an kinig lawas nga dili na madunot, kay kung mo travel na ta uban sa Ginoo, dili na maunsa ang atong lawas. Ang Biblia nagsulti ni ana og ato ng basahon. Sa ato pa nay mga pagtulunan nga moingon nga moderitso sa langit, moderitso sa impierno, sayop na ngano nga mubalik pa man ang Ginoo kung tuwa na sa langit ang mga matarong, unsa pa may iyabalikan, nganong do na may pagkabanhaw kung tuwa na dito sa langit ang mga matarong ug tuwa na sa impierno mga dautan. Wa gyud sa balaang kasulatan, kundili sa dihangan tao makuhaan na sa iyang kinabuhi, diretso siya sa yuta o mamatay siya, banhawon siya kung siya matarong, makaambit siya ni anang unsa, ni anang nahaunang pagkabanhaw. Busa paglipayay kamo ang usag-usa tungod ni ining mga pulunga. Mao na ging sulti ni San Pablo mga kaigsuonan. Maglipayay ta nga naman kining kalibutan ni ato gipuy-an lumalabay ra ni. Bisag unsa pa ka anindot sa imong mansyon, bisan pag unsa kadaghan sa imong kwarta,
bisag pag-unsa nga profession imong nakuha, kining tanan lumalabay lamang. Ang importante mga kaigsuunan nga kita naagyod sa kamot sa Dios nagkagunit aron bisag unsang mahitabo sa kalibutan nga atong gipuy-an nga karon depress na kaayo, naa na ang nagkalinlain nga mga katalagman, nagkalinlain nga mga balatian, nagkalinlain nga mga kamatay, mga bagyo, sunog, gera, grabe. Ug unya biya ang taning kalibutan na. Kitang tanan muuban sa Ginoo sa iyang pagbalik dinhi, pagkuha kanato apan dunay sikreto makaigsuonan. Kining sikreto mahitungod sa atong lawas. Og dili na ni siya masikreto kay ato na ning bulgar karon, mga tinago ba nga butang nga wa gyud wa pa masabti sa uban sa wa pa kabasa. Unsa giingon ni mga tinago matud pa sa unang Korinto kapitulo 15 bersikulo 51, ani akaron ginasulti ko kaninyo ang usa ka tinago. Dunay tinago, kitang tanan dili mga tulog, sa ato pa dili mga matay. Apan kitang tanan pag-alid-an. Alid-an di ay. Kining atong lawas mao ni say alid-an. Pero ang atong kinaiya mao ra gihapon, dili ni alid-an ang atong kinaiya nganuman. Kun ang atong kinaiya istrikto ta, nininyo taa sa wa pambalik ang Ginoo, pagbalik sa Ginoo istrikto. Kun ang atong kinaiya makasala gyud ta, og pagbalik sa Ginoo makasasala, mao'y hinungdan nga moingon ang uban nga diha na ko magbinuotan og mobalik ng Ginoo. Dili, kay kining akong kinaiya ilisdan na ni sa Ginoo, mahimuon na ning buutan sayop na mga igsunan. Dunay ilid-an nato, pero kining atong lawas nganuman kay ang atong lawas nga madunuton dili ni ka-survive sa pagpanaw nato unya didto pag-travel nato kauban sa Ginoo. Nganuman madunuton gud, maigo lang ni Smithsure, maigo nig mga nagkanail mga bato diha sa kawanangan, bungkag patay. Unya kusog kayo ang travel kay 7 ka adlaw gud dito sa langit, sa mga langit. Unsay giingon dinhi sa mga buhat, og sa nakasulti siya niini, sa nagatan-aw sila kaniya, gibayaw siya sa itaas, og usa ka panganod midawat kaniya og misalipod sa ilang mga mata. Mao ni ang sitwasyon ni Ginoong Hesus. Ingon nga si Ginoong Hesus, mibayaw mausab ang iyang katawhan, gihatag og hulagway. Miingon ang kwan sa nagsulti pa siya niini ang mga manununda, miingon nganong nagtutok man kamo, buhat 1:10. Nag-ingon din na og sa nakatutok sila sa langit, sa mikayab siya, ania karon duha ka tawo mitindog sa tupad nila og nagbistig maputi. Dunay manulunda kadtong sitwasyon ni Ginoong Hesus makaigsuonan. Hulagway ni kung giunsa unsaon nato pagkayab unya ngadto sa langit. Og nagsulti pa usab sila, mga miingon, mga taong Galileanhon nganong na nagtutok kamo sa langit, kining Hesus nga gibayaw sa langit gikan kaniyo mubalik sa maong pag-agi, sumala sa inyong hingkit-an siya nagasaka sa langit. Mao ning dako natong pagtuo, atong kuptan ni mga kaigsunan. Kita nagatuo nga dunay pagkabanhaw. Kita nagatuo nga si Ginoong Hesus mukayab, ug sa iyang pagkayab dad-on usab kita nganuman kay si Ginoong Hesus nagamadaogon nininyo taa. Og atong basahon sa unang Korinto, ani akaron gisulti ko na kaninyo ang usa ka tinago,
kitang tanan dili mga tulog apan kitang tanan pag-alidan. Kanusa 52. Sakalit sa usa ka pagpamilok sa katapusan nga budyong kay pagapatunggon ang budyong ug ang mga minatay pagabangunon nga dili na madunoton og kitang tanan pag-aalidan. Amo nay sulti mga kaigsunan. Apan sulti na San Pablo pagpadasig ngadto sa mga kaigsuonan sama kanato aron kita mahatagan gyud og paglaom. Apan unya kung kining madunot pagasuloban na sa dili madunoton og kining may kamatayon masuloban na sa walay kamatayon, matuman na ang pulong nga nasulat ang kamatayon gilamoy na. Mga kaigsuonan, ang pagpadasig ni San Pablo kanato hinaot nga kini makahatag kanato og paglaom nining pagpuyo nin natong mangiub kalibutan kay gusto sa Ginoo nga ang atong pag kinabuhi ingon nga Kristohanon, gusto siya nga kita magabuhat sa iyang buluhaton, magakinabuhi, sumala siyang kabubuton kay magaampo nga sumala sa magampo sa Dios nga sumala sa subay sa balaan nga kasulatan, dili kay maghimo-himo tag kaugalingon nato nga wa sa Biblia bisan ang atong mga pagampo usahay dili ta ka maampo mo bitaw nga miingon ang mga apostoles, Ginoo tudloi kami sa pagampo. Mga kaigsuonan, matud pa sa alagad sa Dios. Matud pa din as Paul's epistle was opened and read, great joy and consolation was brought to the church by the words revealing the true state of the dead. Paul showed that those living with Christ should come would not go to meet the Lord in advance of those who had fallen asleep in Jesus. Now they rejoice in the knowledge of their believing friends would be raised from the grave to live forever in the kingdom of God. The darkness that had enshrouded the resting place of the dead was dispelled. A new splendor crowned the Christian faith, and they saw a new glory in the life, death, and resurrection of Christ. Mabasa nato sa Acts of the Apostle. Matud pa ni San Pablo, iyang gihatagan og paglaom, gihatagan yag minsay ang mga tao nga bisan nagpuyo nining kalibutan na nga puno sa tuman pagbiay-biay, ginalutos, gipasakitan, gidagmalan, doon na gihapoy paglaom. Ingon man usab kanato mga kahigalan makaigsuonan. Ang atong pagpuyo ning kalibutan na dili ingon nga mopuyo tani ini hangtod sa hangtod kundi kita dili taga dinhi sa kalibutan. Mga estranyo lang ta dinhi sa yuta kay kuhaon kita sa Dios ug dad-on kita sa iyang puloy-anan ug hinaoton ta nga kining mga mensahe sa paglaom magahatag kanatog dugang na usab paglaom nga kita makasugat gyud sa pagbalik sa Ginoo bisan matubang kita sa kamatayon kay siya magabanhaw usab ni adtong mga katawhan nga mga iya. O sa sunod natong tun-an makigsunan magtuon na usab kitag lain nga topiko
kay naay daghan mga topiko pero ato gyud ibasa sa Biblia og diya sa mga referensya labi na sa mga spirit of prophecy. Daghang salamat sa iyong pagpatalinghog. Daghang salamat sa inyong paghatag og higayon og sa sunod na usab nato nga pagsibya og magampo ta. Ama namo nga nakas mga langit, ninintak na Ginoo naga ampo kami kanimo og nagpasalamat tungod sa mga maanindot nimong mga pulong dinhi sa balaang kasulatan nga naghatag ka namog paglaom nya bisan matagamtam sa tao ang kamatayon apan kun kini mga tawhana nagaalagad kanimo, nagasimba kanimo, nagatuman sa imong mga kabubuton ug mga kasuguan, ikaw magaluwas niini. Hinaoton ta Ginoo nga tabangan mo kami sa among pagpangalagad kay niya kami nining kalibutan niya puno sa kangitngit og pasaylo kami sa mga kasaypanan kinintanan amo gipangayo sa galan ni Ginoong Hesus nga among manluluwas. Amen. Og maayong hapon og sa sunod na usab mga kaigsuonan ang atong sibya mayong hapon kaninyong tanan.